0973-6009. Dati, excited tayo pag malapit na ang birthday. Pero habang tumatagal, nalulungkot ka na dahil tumatanda ka na sa edad, pati na rin ang kutis ay tumatanda. Ngayon, hindi mo na ito kailangan pang isipin. Gumamit ka lang ng Calabo Plus Herbal Beauty Soap. Calabo Plus Herbal Beauty Soap. Taglay nito ang kapangyarihan ng oregano. At sa tulong ng anti-aging properties nito, siguradong kutis mo ay mananatiling fresh and young. Calabo Plus Herbal Beauty Soap. Mabibili na sa inyong mga suking butika. Calabo Herbal Beauty Soap is a quality product of Jesser Marketing. Mga pagkatawa sa Jesser Marketing. Ay, buday! Unsa man ang imong gisulat-sulat niya? Ha? Di ka mo eskwela? Kap, magbuhat kong excuse later. Kay mo absent ko. Ngano man? Labad man akong ulo. Oh, hala sige. Mamakak na pod ni ba? Magsulat sa ko, Kap, ha? Dear Mom, please forgive me for being absent today because I have a headache. Ang good ning spelling sa headache? Head. Ano man yung spelling, uy? Una lang, uy, para madali. LBM. Ang mga pagkatawag yatod kaninyo sa Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Calabo Herbal Coffee, Calabo Herbal Coffee with Maca, Angelic with Sodium Ascorbate, Angelic Relaxing Oil with Peppermint Scent, Angelic Relaxing Oil with Lemon Scent. Ang produkto sa Jesser Marketing. Mapalit sa tanang butika o parmasya sa inyong lugar. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser. Tutok pakatok sa udto. Programang mulingaw, mujaming ug matod sa mga labas nga impormasyon, may kalabutan sa kahimsog sa panglawas. Tutok pakatok sa udto. Kauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok pakatok sa udto. Gatod ka nato sa Jesser Marketing. Ang tigama og tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, ug Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Tutok pakatok sa udto, aniya na pod kita mga kabisyo, my love so sweet. Manukad karong adlaw nga Wednesday, pitsa 1 ning bulan sa Marso tuig 2023. Hala sige, plus tarta og panukara ng ato ang programa karong mga taknaa duyog sa pagpaminaw kanato karong mga orasa, ilabi na sa pagpahimsog sa ato ang kalawasan batok sa mga sakit-sakit, mga toxins o uban pang unsa bang mga balatian, no? So make sure mga kabisyo, my love so sweet, nga inyong duyugan ang ato ang programa karong mga takna kay importante kay sa mahalaga nga inyohan ni siya nga mapaminawan kay mawalagid ni siya ang makatabang kanato ilabi na sa pagpalig-on sa ato ang kalawasan sa unsabay mga angay natong buhaton sa tibok adlaw og sa umaabot. Aniya po usab kauban nato ato ang ka-sparring partner. Aniya po yang inyong gwapong taro ay lumping ha. Kini si Lolo Babaw ha. Blaster na po dusab tanin nyo, duyog na po ta sa pagpaminaw kanyato karong mga orasya. Live data po dusab, makita ninyo mga kabisyo, my love so sweet sa to ang Facebook page, DJ Mike Kiling. Personal account na to, no? Okay, and sa Calabo Herbal Product Jesser Marketing Facebook page. Pwede mo mag-comment diha, mag-message, magpag-rate, and also kung ikaw nagpalit na o na nakiprodukto nato nga napalit sa Calabo Plus Herbal Food Supplement, tawagi ko sa 091750954993 091750954993 o sulti ko kabisyo kung sa imuhang nabati o sa imuhang napaminawan sukad na nakagamit ka
sa imuha or sa ato ang produkto nato diri sa Calabo, no? And of course, pwede mo mag-greet diha kanato sa gihapon 0917-509-5493 ni ato ang text line number. Mayong buntag di ay labi na sa mga estasyon nga naabot sa ato ang pagsibya karon nga nakatay-up sa ato ang programa Tutok Pakatok sa Udto diha sa may 88.1 Line FM Santo Tomas, Davao del Norte, Go FM Trinto 96.5, Radyo Provinciano Maasim Sarangani Province 91.7 The 1 FM Marihatag, 94.7 The 1 FM San Miguel Surigao del Sur, 94.3 Tandag City, 99.9 DYRG FM Radio Gindulman Bohol, 99.5 Gold Bayugan, 94.1 Big Radio Bayugan City, Radyo Tribo Madrid 88.9 Line FM Tubigon Bohol, Kings FM 88.8, Pipino Mass Media Unidad Caguait, The 1 FM 91.7 Marihatag Surigao del Sur, The 1 FM 94.7 San Miguel Surigao del Sur, and 107.3 YKFM Monte Vista. Also diya sa may 93.9 Line FM Caguait. Mayong Udto 94.3 Tandag City. Okay, dagang salamat mayong Udto kaninyong tanan. Dagang salamat sa inyong pagpaminaw, pag-viewing sa tuang Facebook Live karong mga takna. Hala sige, manukad kita o pabati mo kanato sa gihapon ha. Okay? Tuod kini ato ang programa Lolo Baba. Ni atong tulumanon gihatod kanato sa Just Serve Marketing Calabo Plus Herbal Food Supplement nga adunay ingredients nga kalabo, mangosteen, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa. Parisi sa pag-inom sa Calabo Plus Garlic na dunay isang cup nga kalabo, garlic, lemongrass, turmeric, uluyan, dilaw, tawa-tawa ug banaba. Makatabang sa kalawasan batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ano ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule mupakgang sa tanang bakterya o virus nga dili makatapot kanimo og sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kay sa Calabo Plus tanang balatian tudas. Ginama sa Just Serve Marketing. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro sa Renobes sa 093-0973-6009. Anyway, kumusta ta diha? Lolo Baba, kumusta ka diha karon? Okay naman sa gihapon nyo siya. Kinyang inyong gwapong talo ay lumping ha. O, kumusta ta ninyo? Hinaot nga naka-plaster mog, nakapanyukad sa ato ang programa karon. Ha? Pabati mo kanyato sa gihapon ha. Ilabi niya sa pagpaligon, pagpahimsog sa ato ang kalawasan. Okay, dugay na po sabta kumbati niya sa pagpalagsik. So, may na lang yun po sab nga kita. Adun na tayo pamproteksyon. Kay mo gina siya importante sa mahalaga. Nga na tayo pamproteksyon sinta. Diba? Kay lisod kayo karong mga panahon niya ha? Nga magpasagad ta nga wala tayong mga pandipin siya. Magun siya na lang. Ha? What is? Ilabi na kung nakagikagustuhan, may kiling. So may problema na to na. Awaya man po yun. Kaya nalang mag-hangyo yung mga ulitaw, bitaw, kanyato, sa inyo mga dalaga, ha? Nahangyo ang mga ulitaw ba? Paminaw mo, ha? Kung saan na siyang hangyo daw, be? Paminaw mo, niya ang hangyo sa mga ulitaw para kaninyong mga dalaga, ha? Paminawa kini. Para ni sa tanang mga babae, ha? Para sa tanang mga babae. Kung moingon mi nga gwapa ka, ayaw dahil tubagog atik. Panyag sarami nga mo dahil, gwapa. Obviously, ha? Kung gitawag kang gwapa, naadyon may interest ni mo. Ha? Kinsa man sa kunyon tarong nga laking tawgon kag batig naong. At tubangan sa kadagahan yan. Di ka, no? Di ka may katilaw og flying cake niya niya? Ha? Hoy, batig naong! Musulti dyan may gwapa kay naka-interest bininyo. No, kung wala may naka-interest, di gid mi musulti og gwapa, pero dili pud mi musulti pangit. Quiet lang mi, quiet. Ha? O niya, kanyang mangutanya ganyan mi kung kanyo siya ang imuhang rest day o kung available ba ka niya, ha? Kanya nagpasabot kung pwede ba ka nga ma-date-date, ha? Wala niya di katik niya, ha? Date-date ba, ha?
Ayaw siya mi baraha kay mangutana lagi mi. Nimo og straight, ha? Amo lang gi-timing kay mawawon biya pud sa pud mi. Amo lang i-timing ba kay para gid kining respectable. Kanya, kung nakabantay na ka nga nagsige niya mi og sunod-sunod nimo, maka 20 na mi o greet nimo, good morning. Ikaw lang perminting tagdon, ha, makigdungan mi uli bisa na north o south pana diha sa inyo ang dapita, ha? Ihatod jud ka. Langit og lupa ang gilayon sa among balay with watching matching ako lang dala sa imuhang things. Sa imong bag, ha? Kanya kay ganyahan jud minimo, ha? Pero sa pirmi natong kinuyog nga mag-date, ayaw sa pangutanya nga dali, ha? What are we, ha? Pangutanya man dayon ka. Mutanya unsa man jud tani, ha? Nyahak niya, makulbaan sa biya pud tatuod mi gamay, ha? We also feel the pressure. So, kalma lang, good. Relax lang ba? Musulti lagi mi in due time, ha? In due time. Kung kay baw na jud ka, ganyan man nimo, kay nisulti naman jud mi, halak ka. Iandam na imong kagulingon masakitan, ha? Nya tapos ayaw sa sige gisgot sa imong mga ex-boyfriend. Kay masakitan pud tuod mi anya god. Samo kay mo ba? Alis lang kung nistorya ka sa panahong gigukod siya sa inyong iro, ha? Nisutoy siya og dagan kay for sure mukatawa jud mi, ha? Anya ba? Unya, kining hangyo lang sad pod kung nakita ka sa imong crush o di ba ka nakita ka og lalaki nga puting gwapuhang mas gwapo pa niya mo, ha? Ayaw sad panguhit na mo, ha? Gwapo kay sa inyo ka na manguhit mo ba? Gwapo kay sa inyo, hala please. Yung taon, lucky taon mi, ha? Dili mi kiligon sa imong mga crush. Masukor ba mo kung komentaryuhan niya mo, ha? Wapo pa man akong luluhan niya, kanang musulti miya niya sa inyo, ha? Kanyang namo ipakita nga mga mga Korean nga mga actor, ha? Layo ibang gid among dagway niya sa ila. Alangan kay nangaligo niya sila og suno, ha? Nagaligo niya sila og suno dito, kita kay nangaligo man ta diri burak abog, ha? Init kay panahon nato. Unya mapagtong atong mga panit layo ra kay tong kuti sa ila. So please lang, ha? Di mi maibog niya sa ila diha, ha? Maglagot mi niya. Sa panahon nga mag-date po sa for sure kami jud ang mugasto, ha? Be conscious with your diet para conscious pud mi sa mo ang budget, ha? Ana lang good kung kada adlaw punta mag-date, makabantay mo nga chipi og tubig or lang among i-order or dito lang tayo sa mga street foods, ha? Kikibi na dahin tayo na paguman, ha? Pasabot na, pait na yun. Salamat na lang tuod sa pagsabot. At least, ha? Magkagaan tagloob ba? Ano ba, ha? But of course, ha? Labaw sa talan. Ayaw kay ninyo, seryosuha kay basin mo komentaryo mo, mapikunog, ibalik ninyo na ako, ha? Mga butang, mga inganya akong gisulti sa inyo, ha? Pero dala tinuod na ni siya, ha? Unya tapos kanya bitaw nga magpakuyog mo gatog palingki, merkaldo, ha? In taon, ayaw pud mi pa sa usa ka sakong bugas. Kilo-kilo halampot. Kanya maluoy pud taon mo magsudsunod taon mi nya tapos daghan kay mo og mga paliton nga mga gulay lagot mo nyang uban pa nya ang silupin taon amo magunitan, ha? Mura na siya og kwan kining kutsilyo nga mong ginahawiran. Sakit niya kayo ha? Nagkabugat pero muna siya gitawag nga love of pleasure. Orag pleasure of love siguro lolo baba. Love of pleasure na siya kay kung nigugma ka niya bisag sakit lamian gyapon ka. So, hangyo lang na siya, no? Ha? Sa inyohan tanyan, sa mga babae, ha? Para klaro ta ba? Para ni sa mga lalaki nga sama niya mo, nga dili ka ingon. No? Ilabi niya, kanyang nagkalisod yung sulti kay tungod BS.
Unsay BS Lolo Baba? Bugnaw si Mod. Hello dahil ni school dyan. Mayo adlaw Lolo Baba. Kumusta ang panahon dyan? Piting inita dre. Gawan sa inyo dyan. Wow, ang lupit nyo. Sabo na lang kulang. Kaligo na dayon, ha? Diri, init masyado. Pero niya, ulan-ulan na punsad niya. Ha? Subawan na pagkuhan niya. Kadahapon ang ko subawan ba? May kiling ba? Nakulang ka sa immune defense Lolo Baba. Nagtumar ba ka og herbal food supplement natos kalabo? Wala pa ang pud nyon kay wapay budget pero sige mapalit ko. Sa may maayo niya tong pangpanyagang gya. Pagingaron gani nga ulan init dali ra ka sipunon, dali ra kang hilantanon, maayo mo tumar ka ning Angelic C vitamins no para sa protektado og himsog nga panglawas, gana nga mukaon og nindot nga pagkatulog inom sa Jesser Angelic C with sodium ascorbate nga vitamin C. Ang pinaka-epektibong vitamins nga dunay mga herbal contents puno sa minerales ug modepensa sa imong kalawasan batok sa mga virus o bakterya. Jesser Angelic C with sodium ascorbate na siya mga kabisyo, my love, so sweet ha. Kay kung dali ra ka sipunon, dali ra ka hilantanon, dali ra ka magkasakit pagingana tungod sa panahon, maayo nga naakay pangdebensa nga sama sa ingani no. Aron dili ka mag luya. Para sa gibati ni Lolo Baba nga ginatakigan daw siya, ginasubawan. 'Di ba? Labaw na kung gikan ka sa init tapos pagsulod mo sa opisina, bugnaw kaayo kay kusog kayong aircon, 'di ba? Tapos sa pagtingbayad, magbalaka. Balaka dayon kay mahal kay bayro nun. Ano bitaw gipakusgan? Pero mo lagi, so dapat magprotektar ta mga kabisyo my love so sa tuwang panglawas no. Kaya subaw dili na siya kanang mutapot sa panit, mutapot sa imuhang ulo, mutapot sa imuhang naong, dili mosulod na siya sa mga butas sa tuwang panit. Butas, labaw na nga dakong butas sa tong ilong. No, mo na nga subaw di ako kasagaran magsugod sa ilong no. So mo na kabisyo my love so sweet. Ang subaw hungaw maguna siya sa init nga naa kauban sa bugnaw. So mo na siya. Balik kung gikan ka sa init, nagtapot ng init si mong lawas, ning kalit kag sulod sa bugnaw nga lugar. So balik katong init, naghungaw siya sa imuhang lawas, nagpadulong siya sa imuhang mga buslot sa panit o buslot sa imuhang ilong. Ilong na lang, dili lang buslot. Naramang gina siya buslot daan. So mo na siya no. Ang subaw diha mapadulong, diha mosulod, mao na nga kalinturahon ka, mura kag baluya. So mao nang naka kuan diha, nakaapan ana diha kay wala mo kay pangdepensa, mao na dali ra kay ka magsakit, kalinturahon, sakit sa ulo, ubo, sipon. So mao na siya dayon imo mabatian no? Pili lang ka ana unsay magawasan na diha sa imong lawas no. Pero mo lagi kung ligo na nga to ang immune system, di ba? Batukan niya na manginganang klase mga sakit na masulod sa lawas, dili dayon ka basta ingon nga kining masubawan. So inom lang po do daghang tubig perminti kabisyo my loves no. Oo. Kay sana siya sa mga paagi pod nga bubatok sa mga subaw nga sama sa mangingana. Anyway, alas 11:27 na sa mga nagtak-ang naghikay diha o nagpakabusog sa ilahang pagpaniud to. Sige duyog ta sa pagpaminaw kanato mga kabisyo my love so sweet ha. Yan niya, sige pabati gyapon yo siya mo kanyato ha. Ilabi niya sa pag-paligon sa kanyunay kanyato sa gihapon. Kauban man ninyo diri karon sa tuang programa tutok pakatok sa udto ha. Gani mga kabisyo my love so sweet, of course kini si Mike Kiling. O kini po, dyan yung gwapong taro ay lumping. Kini, si Lolo Baba,